Hoy! Uy! Boss, asa ka? Nganong muagi magadali sa akong teritoryo? Di pwede po agi are. Ngano mo, boss? Di pwede po agi. Bati mga gnam. Ito gali ka sa Aw! adlo ko man day. Matang di ko diri bisag nay mo agi gwapo are ba? Mangatag ko kay bisag mo agi gwapo. Ay ko diri bisag nay gwapo mo agi ba? Ini dengarang diri. Di ba na gwapo? Tos mo nang tingin. Sudah, kita na pagi on diri. Tangan ko ni. Astig ra ba nilaktan? Ah, grabe. Ako ang laos, hindi naka agigit. Pusan di ka ni. Dahil ako. Hoy! Uy! Boss, asa ka? Nganong muagi magadali sa akong teritoryo? Di pwede po agi are. Ngano mo, boss? Di pwede po agi. Bati mga gnam. Ito gali ka sa Aw! adlo ko man day. Agi-agi ka dira. Ito gali ka sa kuya buanga. Awa ko na adlo. Dali mo kuya re. Bisan pag napo ka kuya mo dalon dire. Dada dire. Wa ko na adlo. Ay dire kita oy. Oo. Ako'y gay dire. Ko na adlo ka na dada dire. Yes, yo! Ya. Ya. Uy, so, yan ang nagdagan mo ka? Bakit ya? Ha? May nangatag sa kuya dito. Isa man? Okay lato yoy. Gahi-gahi kay ba? Gahi, ata, tumutuog. Iya. Ari agi ya. Adlo ko yoy. Gahi kay dako lawas ba? Sa, tao, mahadlaw, mahadlaw ka tao na magbuong siya po. Nagdawag ka, kahuman. Ano, kanay, kanay, talikod ya. Asan, di ka? Ari, ari. Matakot ako eh. Dali ya. Kilala. Ari, ari, tuloy ay. Tol. Ito, kanay, ako na nagtalikod ya ba? Oh, mo na rin. Ali ya. Madri. Ato, ato. Gahi, kanay ya ba? Gahi na ko. Ari, ari ya. Asa man, asa. Ari, ari, pinagi. Oh, rin siya. Pagkana? Uy! Bangsi. Bangsi mo. Uy, Mishi! Ay, naman na Mishi! Alam mo yun, atay mo nga ka. Mishi, gwapo mo na Mishi. Ay, ala! Alay, dati. Inatay mo ba? Inatay mo ba? Ano? Napalabang mo na kay. Gahit ko na siya din. Yung mga bayot. Mga bayot. Ano ya? Amo. Bahala mo na. Bahala mo. Ala, ina. Tumina. Uy, ina. Ina. Tumos. Uy, manto siya. Oh, ako. Ala, gwapo. Gwapo. What's up mga Kalims Job? It's time to shout out now. Shout out kong Lance Bigamino, o John Lloyd Flicano, o Brian Gimpayan. Shout out po rin kong Adrian Espinosa, o shout out po kong Julian Tipon-Tipon, o Janinho Salvador. Shout out ko sa 33.3 sa Kasutingan. Shout out ko Inday Shana. Tanang-tanan lang. Sana huwag siyang mama. Shout out po rin ko sa among mga followers. Please like, share, and subscribe.